Pipila ka personalidad ug officer sa GMA Network, lakip mga personalidad sa GMA Regional TV naghiusa sa pagpadayag ug pasalamat karong Kapaskuhan sa 2024 Christmas Station ID sa Kapuso Network. Atong silipon pinaagi niining report. Ganito ang Paskong Pinoy, puno ng pasasalamat. Kini ang mensahe sa 2024 Christmas Station ID sa GMA Network. Lakip sa nagpasalamat sa Kapuso Network sa pagsaulog sa Kapaskuhan ang GMA executives sa pagpanguna ni GMA Network Chairman of the Board, Attorney Felipe L. Gozon, President and CEO Gilberto R. Duavit Jr., Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, ug uban pa. Nakisadya sabang pipila ka inilang Kapuso Stars ug mga personalidad sa GMA Integrated News ug GMA Public Affairs. Lakip sab sa namasko ang mga personalidad sa GMA Regional TV sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ginasimbolo sa kanta sa GMA ang mga panghitabo sa mga magbanay matag Kapaskuhan sama sa reunion ug uban pa. Busa, basta Paskong Kapuso, Paskong Pilipino. Kini ang puno sa pagpasalamat sa GMA alang kaninyo mga kapuso. Merry Christmas mga kapuso! Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.